guys, na si Nika guys. Mila edad Nika? Sa? 15. 15? Oh? Nika, manika, Sam. Muragdal, tanong. Napalong ay. Napang lagi. Oo, napang lagi. Dad. Yan. Ay, napalong na boy. Palong bitaw. Mga anay guys na yan. Sulti na ito ganina. Sige no. Dakuan mana. Record na ako kay kapula-pula man ako. Hey guys. Hey guys. Tadi may karon sa dugyan. Dugyan. Portugis video. Ano sa Portugis? Portugis. Ilan sa edad do? Edad. Dusi. Ha? Dusi. Ay, Gis, mga diba? Ikaw? Unsi. 10, 11, 12? Blue, yellow, white? Ikaw dong? Bebe. Oh! Patay! 19, 11, 12. 9, 10, 11, 12. Adi na 9, 10, 11, 12. 9 mo ha? 9 lagi. Ucho rege. Mo bay. 15 pagid. Why 14? Ano dia? Ikaw? Yurit. 19, 11, 12. Good? 91. Tagadugyan na gano'n dong? Ba dugyan ka? Taga-punta pa siya. Lagi. Kasi mo papa. Mark. Mark? Ikaw, EA. So, baka po. Karon guys, namin diri. For today's video. For today's Portuguese video, kuno kani siya? Muna Portuguese video. Lagi, makita ka ni sa Elmer Shacks Networks? Video. Lagi. Tanawa sa kong YouTube. YouTube or sa Facebook. Na kani. Sikat kina siya, Nika. Ay, ganun mo din na nakita kong naong dila sa likod. Kita noy. Eh, di ka na ka. Nika o naka. Portuguese video. Ay, naman si Bilin. Nabot man. Portuguese. Bliss. Igsuon ng kasi na ni Juan. Portugis. Asam tayo mong kinamanghuran mo na ni? Katakuan na na. Di man na maog katong mo nang katong maldita. Ah, day, sorry day. Maldita ang kapag-bata ko. Nasi frozen sam. Sige, bye. Yan. Salang patao. Portuguese video good. Asa mo ko? Ah, puso man. Kisi-kisi ah. Ay bahawan ng puso. Di ka na mabahawan ng puso. Dong, kita lagi na mo. Wala ni Bliss. Iguanga na ginako. Ay binoara. Allah. Kalimtan. Siya kalimtan. Bliss. Bliss. Ikaw lang yun. Sam. Bliss ang ante. Bliss kang Lula. Lula? Lula Iji ba? Dag baby? Kanang nagdag baby ba? Bro! Mana? Screen to lock. Ay, lalos kamera. Ibutan na sa ilan. Pangalan mo dong? Pangalan mo dong? Ivan. Ikaw? Francis. Francis Pan? Ikaw? Sian. Siyan ka dong? Bimber Sante. Ha? Bimber Sante. Sante? Bimber Sante. Dimber. Bimber. Bimber, Dinber. Dimber Sante. Sante? Oh. Sante ni siya. Taga ko ane, taga dugyan dili. Dumanhog ka dong? Dumanhog dahil? Isla sa Bilog. Ay, yang papa. Iyay, dumanhog kung sa may mayo dito dong. Nay manok. Asa? Hantak deh. Ang mahuot ka man. Balik sa ang mga taga-Talamba no, Suroy diri. At saka dito lang, napa dito? Tarpahoon puno sa.
galingan para mahuman. Zumba ko na ta dre. Dili ay gere sa lungsod. Ako kumayo ko ni. Ano ko mo Nindutan ning ko kay kada. Adawon man tagkaon. Wala reels na ni. Ini reels. Nagchika mi diri ba? Ini reels ko ano JC na ni didto. Apay sig pangugmo dre. Pahingog mo.